Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! President Sara Duterte gibarugan nga doon ay katungod nga gamiton ang tanang legal remedy batok sa impeachment. Sa balitang lokal, amahan nga nagpost sa Facebook nga gikaingong gidagit ang iyang anak nangayo og pasaylo. Balitang nasyonal, ICC angay nga suportahan ang investigasyon sa Pilipinas sa drug-related killings sa nakalabay nga administrasyon. Sa balitang international, tulo ka bus sa Israel dungan nga gipabuthan og bomba. Sa itong balitang espesyal, tortang talong sa Pilipinas giila sa tibuok kalibutan. Sa balitang negosyo, poultry importation gikan sa upat ka mga estado sa Amerika gidili sa Department of Agriculture. Sports balita, San Antonio Spurs Thunder Wembanyama dili makadula sa naibili nga season gumikan sa naangkon niini nga injury. Sa showbiz balita, Jody Santa Maria may pasabot sa pag-retire ni ini sa showbiz. 46 minutos na yung labay sa 4 antak na sa hapon, mga kigsunan, mga kabombong, mayong hapon sa inyong tanan. Welcome to the Bombo News and Views Afternoon Edition. Adlaw karong Biyernes, pitsa 21 ng bulan sa Pebrero tuig 2025. Nanukad gikan sa News Information Center sa Bombo Radio Davao, kini ang inyong matig balita. Kini si Bombo Doname Alviola. Kiniusap si Bombo Limal Duaro, karong pagsubay na sa detalles itong balita nga top story gibarugan sa kampo ni Vice President Sara Duterte nga doon ay katungod kini nga gamiton ang tanang legal remedy batok sa gipasakang impeachment complaint sa kaduhang Pangulo o nangagipangay sa kampo sa kaduhang Pangulo sa Supreme Court nga magpagawas kini og temporary restraining order o writ of preliminary injunction aron nga mapugnan ang pagpadayon sa impeachment trial. Gipahayag ni Attorney Sheila Sison ang lead legal counsel sa ikaduhang nga Pangulo kabahin lamang kini sa mga legal remedy nga mamahimo nga himuon ni Vice President Sara Duterte subay sa mao nga balaod adugang pasabogado dili absolute ang gahom sa Kamara nga mag-initiate sa tanang kaso sa impeachment. Gikanang lang nga masunod ang mga constitutional standards susama sa pamaag sa pagpasaka og complaint ihap sa mga boto nga gikinhanglan aron nga makabarayon ang reklamo. 1-year constitutional ban og uban pa. Gibati ko sa sabi Attorney Sison mga kongresista nga misaway sa nahimong nga aksyon sa kampo sa ikaduhang Pangulo nga wala man lamang gibasa o gitun-an ang merito sa gipasakang petisyon samtang giawhag usab sa Supreme Court kun ang giawhag usab ang Supreme Court nga tubagon ang ilang nga petisyon sa dili pa pagasugdan sa Senado ang impeachment trial. 47 minutos na klabay sa 4 takto sa hapon karong pagsubay na sa detalye itong balitang lokal. Ipatimaw sa buhatan sa kapulisan og nangayog pasaylo ang usa ka amahan sa estudyante nga una na nga gikataw sa mga otoridad nga dili tinuod nga gipangdagit subay sa post niini sa social media. Sumala pa sa amahan nga si Rodel Beloy 39 anyos usa ka construction worker nga dili niini intensyon ang pagpangdaot sa kapulisan og San Los Amigos. Dugang pa sa naiskutan nga ang pagpost nga gikidnap sumala pa ang iyang mga anak usa lamang sumala pa kapag pahimangno sa tanang katawan. Gipaklaro usab niini nga niadto nga tungura wala kini masayod nga nagkating classes na di ay kini og nanuroy sa usa ka mall. Nangayo usab og pasensya ang amahan sa mga schoolmate gumikan sa gihatag nga kabalaka. Gipasabot usab sa amahan nga wala gilayon niini napaspas o napapa ang mao nga post sa iyang FB account gumikan dili pa kini makabalo sa social media labi na sa pagpapa o na pag-erase sa mao nga post. Samtang niadto nga tungura usab sayo sumala pa siya nga milakaw alang sa iyang trabaho. Gikumpirma usab sa kapulisan nga gitan-aw sa WCPD ang CP kon cellphone sa amahan og nasuta sumala pa nga dunay mga mensahe nga wala pa niini naabrihan. Kumpinsido sumala pa ang mga otoridad nga inosente ang maong amahan. Kay numduman nga una nga mikatan sa social media ang post sa usa ka amahan nga gidagit sumala pa ang iyang anak ka babae uban ang babae usab nga classmate ini nga nasayra nga nagbuhat-buhat lamang og istorya nga sumala pa gidagit sa puti nga van sa eskwela
eskwelahan gibira og gigapos ang mga tiil og kamot gibot ya usab sa mga batan-on nga ilang gisamaran ang ilang kaugalingong kamot aron nga ingnon nga sila ang gipang dagit nasayran nga nabulabog lamang ang gihimo nga pagpangatik sa duha human nga nakontak sa magtutudlo pasado alas 11 intakto sa gabi nga naa lamang di kini sa usa ka convenience store sa Mintal nga tong Dakbayan sa Davao. Gipatuman karong adlaw ang pagsuspende sa klase sa tanang level sa pipila ka mga munisipalidad sa probinsya sa Davao de Oro gumikan sa layhunong nga pagbundak sa ulan karong panahon na. Subay sa gipagawa nga abiso kaganiyang pasado alas 6 sa sayo sa kabuntagon gibutyag sa mga lokal nga panggamahanan nga lakip ang mga administrative o ganan na teaching personnel ang kabahin usab sa suspension sa klase pampubliko man sa pribado nga tulonghaan. Gibutyag usab sa mga LGU nga ang ilang pagdeklara og suspension sa klase ang nahisubay sa rekomendasyon nga gikan sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Gumikan sa parayon nga pag-ulan na tungod sa easterlies nga nakahatod og epekto sa rehiyon. Ang LGU nga nagpatuman og pagsuspende sa klase ang gilangkuban sa Mungkayo, Monte Vista, Maragusan ug New Bataan. Nasarang nga sukad pa kagapong adlaw na kasi natin og kusog nga pag-ulan ang nasangpit nga mga lokal nga panggamahanan. Gikatakda nga ipatuman sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board 11 ang gipahibalo nini nga usbaw sa sulan dinhi sa rehiyon. Uban sa gihimo nga pagtuon og konsultasyon gipagula na ang wage order number RB 1123 nga kini ang epektibo ng ipatuman sa mga trabahante sa pribadong sektor karong Marso 7, 2025. Nasayran nga nasa 29 pesos ang pag-usbaw sa sulan matag adlaw nga kini ang magsilbing minimum wage dinhi sa rehiyon sa mga nasa pribadong sektor. Ilawom sa mga kamanduan ng kanihisunan sa non-agriculture nga 481 pesos karong sunod bulan mamahimo na kini nga 510 pesos samtang nasa agriculture sector nga gikan sa 476 pesos mahimo na kining 505 pesos. Gipaklaro sa Davao City Police Office kundi CPO nga nagparayon paghihapon ang ilang gihimong pag-imbestiga sa sumala pag-carnapping sa Marietta Village, Barangay Tibungkon, Dakbayan sa Davao. Sumala pa sa kapulisan nga ilahan nga ginasubay karon ang tinuod nga nahitabo kabahin sa unang gikataw nga adunay nahitabo nga carnapping. Kainumduman nga subay sa report sa kapulisan usa ka complainant ang midangop sa lang buhatan nga si alias Just nga giasyum sumala pa niini ang sakyanan nga gikan sa usa ka lanlan usa ka negosyante nga residente sa Mati sa Davao Oriental. Nasarang nga ning panahon na dili na sumala pa makontak ang maong nahiskutan. Nasarang nga giasyum ni alias Just ang maong sakyanan sa kantidad nga 170,000 pesos samtang adunay binulan nga bayad nga dulaan 27,000 pesos nga direkta sa unang pag-iya. Sumala pa si complainant nga giadtuan ni sa lanlan sa iyang Pinoy-anan ug nasayran nga adunay kadudahan kini nga transaksyon. Nanawagan karon og hustisya ang kabahin sa pamunuan sa usa ka resort sa Barangay Malabog, Pakibato District ning Dakbayan sa Davao human nga gidemolis kagahapong adlaw. Sumala pa sa tagdumala sa Camp Iliaga Spring Resort sa Malabog, Pakibato District ning syudad nga wala sumala pa nahisubay sa insaktong proseso. Ang gihimo sa lokal nga panggamhanan gi-question ini ang gihimong demolisyon gumikan dili sumala pa kini gikan sa korte. Gipanghingusgan sa kadumalaan sa mga resort nga nag-comply sumala pa sila sa mga requisitos sa ilahang pag-operate sa mga resort samtang adunay pipila na ka mga kaso sumala pa ang giduso niini ngadto sa city o sa region nga kanunay sumala pa niining ginatambungan. Kainumduman nga kagahapong adlaw nahimong atensyonado ang pag-demolish sa mga struktura tungod kay nagmagahi sumala pa ang tag-iya apan human sa usa ka oras sa paghangyo na padayon ang gihimong demolisyon. Sa pagkakaroon nagpadayon paghihapon ang pagpangguba sa mga struktura sa maong resort. Nasayran nga adunay dokumento ang gidala sa demolition team kagahapong adlaw kabahin sa order of removal sa mga struktura gumikan sumala pa sa walay permiso ang katukuran niini samtang nagpagula usab og dokumento ang City Mayor's Office of Notice of Demolition kabahin sa nasampit nga resort. Sa karon wala pa gipagula nga opisyal nga pamahayag ang DNR 11 nga una na nga gikabutya nga nagdumala nga gitugutan sumala pa sila sa pag-operate sa maong nga lugar.
Oras sa ito na Sibianan, nandun na kita 53 minutos na nikalabay sa 4 ang takna sa hapon. Nagkaroon pagsubay ni detalist ng Balitang Nasyonal. Gikinahanglan ko nung suportahan sa International Criminal Court ng ICC ang gihimo sa Pilipinas sa pag-imbestiga sa mga drug-related killings nga nahitabo sa nakalabayang administrasyon. Nagtuo sa Solicitor General Minardo Guevara kung gusto matod pa sa ICC nga suportahan ang Pilipinas nga imbestigahan ang halapad nga pinatyanay sumala pa. Gikinahanglan ang international body ang mao'y mutabang sa nasod og dili ang Pilipinas mao ang mutabang sa tribunal. Ang bisan unsang ebidensya o findings nga nasa ICC mamahimos niining ihatag sa Pilipinas aron nga ang mao nga gobyerno sa nasod na ang bahala nga mag-prosecute sa bisan kinsang pagagukdon. Gipangayag pa sa mao nga Song Jae-in Solicitor General wala pa mitubag ang Pilipinas ang gipangayo sa ICC nga mutabang sa investigasyon niini gumikan kay dili obligado ang nasod nga tabangan ang tribunal. Niadto nga milabay nga tuig gipangayo sa ICC sa Philippine government nga mutabang aron nga ma-facilitate ang pag-interview sa lima nga mga nag-unang personalidad sa kontrobersyal nga war on drugs. Mamahimo unta nga mutabang ang Pilipinas pinag sa pagpadala sa ila sa The Hague kon The Hague Netherlands o kung dili man ang paghimuon nas mismo ang interogasyon o ang pagpangutana sa ngalan sa ICC. Apan gibarugan ni Guevara nga dili tubagon ang request sa international body dugang panini nga mamahimo nga mosunod ang mga naisgutahan kung gusto nila apan dili ang lauman ang hinabang sa gobyerno sa Pilipinas gumikan kay adunay kaugalingong sistema ang nasod Pilipinas. Giimbestigahan sa Department of Education kung DepEd ang 12 ka mga pribadong tulungaan nga matid pa nagbutang og go sa students isip pa benepisyaryo sa Senior High School Voucher Program. Matid pa 5 ka mga tulungaan ang naimutang sa Bulacan ug Pangasinan samtang uban nga naa sa Metro Manila, Pampanga, Tarlac, Rizal, Northern Samar, Davao del Sur ug Maguindanao. Gikabutyag nga adunay mga tulungan ang matud paggigamit ang pangalan ug reference number sa mga estudyante aron makakuha og bayad sa matrikula. Samtang giimbestigahan usab sa Department of Education kung adunay kakonsabo sa sulod sa ahensya. Human na nadiskubrihan ang halos sa 13,000 ka mga benepisyaryo nga adunay questionable nga record kanito nakalabay nga tuig nga may resulta sa 245 million pesos nga wala nabayaran nga vouchers. Karon tuiga mo sobra sa 1,000 ka mga estudyante nga adunay kalabutan sa 25 million pesos nga wala nabayaran nga vouchers. Samtang misaad si Education Secretary Sani Angara og aksyon batok sa mga nagpahimulo sa lakip ng mga opisyal sa tulunghaan. Naglaom ang Department of Energy kung DOE nga makunhuran ang taas nga demand sa kuryente gumikan sa mipatigbabaw nga La Nina karong tuiga. Gipahayag ni DOE Secretary Rafael Lutilla nga mamahimo nga muubos ang demand sa kuryente karong tuiga gumikan sa naiskutang phenomenon nga mohatod og mas bugnaw nga klima. Gumikan ini naglaom ang ahensya nga muubos ang konsumo sa mga cooling appliances susama sa mga air conditioning unit. Unang gikatala sa DOE ang pagkunod sa supply sa kuryente sa nakalabay nga tuig gumikan sa taas nga panahon nga mipatigbabaw ang El Nino sa dako nga bahin sa nasod. Apan bisan pa man ini gipaniguro sa sekretaryo nga mapadayon kung padayon kini nga nakabantay sa supply o reserba sa kuryente sa mga nasod aron nga matubag ang demand og konsumo. Dugang nga gikanayon usab dinhi nga gikinahanglan makatukod og mga bag-ong renewable energy source susama sa mga solar power plant nga mas dali lamang itukod samtang sa nagkaduol nga pagsulod sa summer season gipaniguro sa ahensya nga adunay insaktong supply sa kuryente atol ukon aron nga matubag ang nga mao nga demand sa mga power consumer. Matud pa nga kung ugaling magkabsan sa kinabuhi ang Santo Papa, magsugod kini sa siyang kaadlaw nga pahisubo nga gitawag og Novendil nga usa ka tradisyon sa Roma. Kung diin sa naiskutang panahon, magdeklara og National Mourning ang Italia isip pagrespeto sa pangulo sa simbahang Katoliko. Ang puting lawas sa Santo Papa ang iampo pagasaninaan og gapang papal og gamo patuman og public viewing sa St. Peter sa Basilica. Gilauman nga libon ka mga tawo lakip na ang mga langyaw ug mga pangulo sa nagkriyan kanasuran ang mobisita aron mohatag og respeto sa Holy Pontiff. Ang pateng lawas sa Pope pangibutang sa usa ka taas ka platform o katafakal og usa ka simpleng ritual ang paghimuon. Nasayanan na kuno sa Presidential Anti-Organized Crime Commission kon PAOCC ang nahimutangan ni Attorney Harry Roque nga gikatuhuan nga nagtago sumala pa sa ubang kanasuran aron nga makalikay sa investigasyon sa Quad Committee gumikan sa isyu sa Philippine Offshore Gaming
kining operators kung pogo. Gipahayag ni PAOK spokesman Dr. Winston Casio adunay sila intelligence report sa nahimutangan ni Roque apan dili pa mamahimo nga ipahayag sa pagkakaron. Dugang panini nga adunay counterpart ang PAOCC nga mihatag og impormasyon sa tukmang ahensya og sa tukmang panahon. Kinumduman si Roque ang gipatawag sa Quad Committee aron nga mutubag sa investigasyon nga adunay kalabutan sa pogo operation sa nasod apan nagbagay kini human nga nakakuha og mga dokumento ang PAOCC sa girundang nga pogo hub sa Pampanga nga milambigit kaniya og nadiskubrihan nga nahimong abogado kini sa nahisgutang nga pogo hub. Alas 5 yung punto na antak na sa hapon mga kabombog karon pagsubay niya sa detalye itong balitang international gikonsidera sa mga otoridad sa Israel nga usa ka matang sa terror attack ang nahitabo nga pagbusika sa tulo ka bus sa naisgutangan nasod apan matud pa sa otoridad sa Israel napalpak ang pagbusika sa duha ka bus sa siyudad sa Bat Yam sa southern nga bahin sa Tel Aviv nga gipahayag usab ni Transport Minister Mary Regev nga kasamtangan nilang gipahuno ang operasyon sa mga bus, train o eroplano aron nga susiyon kung adunay nakabutang nga mga bomba apan maayon lamang kay walay gikatalangan na matayon ni samdan sa naisgutang nga panghitabo samtang nagpadayon ang gihimong investigasyon sa mga otoridad sa naisgutang insidente. Nagbahad si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu nga mobalos kini sa Hamas human na mapauli sa mga naisgutan ang nangamatay nga mga bihag. Nahilakip sa upat nga namatay nga bihag nga gipatud sa Hamas ang bata pa og igsuon nining upat ka tuig nga ilang gidagit kaniadtong Oktubre 7 tuig 2023. Dugang pa ni Netanyahu ilang balusan ng Hamas gumikan sa sobrang kasakit nga gibati sa pamilya sa nangamatay nga mga biktima. Samtang gibati kususab ni United Nations Human Rights Chief Volker Turk ang gihimo nga pagpatud sa Hamas sa mga patay. Gumikan kay daw kini ang giparada pa nila samtang gitanaw sa mga Palestino. Kahinumduman nga nagpatuman og ceasefire kaniadtong Enero kung diin kabahin sa iskutanan ang pagbuhi sa Hamas sa mga bihag nila samtang Israel ang mipagawas usab sa mga Palestino nga nakulong sa ilang nasod. Sa minuto na naglamay sa alas 5 antak na sa hapon nagkaroon pagsubay niya sa detalyes tong balitang espesyal giila na karon ang tortang talong sa Pilipinas isip second best egg dish sa tibok kalibutan. Matod pa sa Taste Atlas nakakuha og 4.4 sa kinatibok ang 5 stars. Ang tortang talong nga daling masudan sa mga limitado lamang ang income. Naguna sa listahan sa Taste Atlas ang Ajitsuki Tamago nga usa ka matang sa Japanese egg dish samtang sa paghulagway sa sikat nga food o restaurant guide ang tortang talong nga sikat sa Pilipinas nga pinag-agihalo nga sinugbang talong o gisagulan o piniritong itlog. Samtang sa balitang negosyo gipahunong sa Department of Agriculture kundi ang poultry importation gikan sa upat ka estado sa Amerika aron mapugngan ang pagkuyanap sa bird flu sa Pilipinas. Gimando sa DA ang import ban na pinaagi sa Memorandum Order number 11 na naisakop ang domestic ug wild birds ug mga produkto niini. Lakip na ang poultry meat, day old chicks sa mga itlog ug similya gikan sa Illinois, Minnesota, Ohio ug Wisconsin. Gipayag kini sa DA sa memo human gika-report sa Estados Unidos ang pipila ka outbreak sa highly pathogenic avian influenza and protect the health of the local poultry population. Gisuspend niini ang processing, evaluation ug issuance sa sanitary ug phytosanitary import clearance sa naisgutan mga produkto. Apan nabisan pa manini ang import restriction ang wala usab gi-apply sa shipments gikan sa upat ka mga estado sa Amerika. Ang veterinary authority sa Estados Unidos ug Pilipinas ang miperma og kasabutan kaniadtong 2016 nga nagkanayong ang statewide ban ang ipatuman lamang kung adunay tulo o musubra pang estado ang apektado sa avian influenza sa usa ka estado. Ang Estados Unidos mo ang usa sa major suppliers sa meat products sa Pilipinas kung diin giuptan ni ng export market share nga 15.2% sa nagkalabay nga tuig. Bili sa piso batok sa lang yung salapi. US dollar 57 na pesos and 94 centavos. Hong Kong dollar 7 pesos and 45 centavos. Singaporean dollar 43 pesos and 49 centavos. Saudi Arabia Real 15 pesos and 46 centavos. Samtang sa tuang euro 60 pesos and 90 centavos.
3 minutos na naglabay sa 5 antak na sa hapon nagkaroon pagsubay na sa detalyistong sports balita. Gikonsidera karon sa San Antonio Spurs nga usa kada kong setback sa ilang team ang wala pagdula sa ilang All-Star center nga si Victor Wembanyama. Matod pa sa Spurs na kaangkon og blood clot sa tuong nga bahin sa baga ang French player. Gumikan ini gitambagan ng naisgutahan sa doktor nga mo pailaw dayon kini sa operasyon. Inungdan niya wala kini gipadula sa nahibiling season. Ang 7'3" player ang nahimo nga number 1 overall pick sa Spurs kanitong 2023 NBA draft. Nagbaton usab kini og average points nga 24.3, 11 rebounds, 3.8 blocks og 3.7 assists. Sa showbiz balita, dili pa lamang dugay gibalita mismo sa aktras kasi Jody Santa Maria ang kasabtangan nining pagpagulay sa natad sa showbiz. Kini gumikan kay gusto ni Jody nga ipadayon ang pagtunga og matapos din yang master's degree sa clinical psychology. Gipasigarbo syempre sa pagkakaroon ni Jody ang bagong milestone sa kinabuhi nini. Sa usa ka Instagram post sa maayong aktras, gihisgutan nini nga nagbaton siya og gigayon nga makapag-present og papel sa usa ka research conference. Nagpasalamat usab og super grateful si Jody sa opportunity nga gihatag sa matag usa nga misuporta kaniya. Samtang nagtuo pagyapon na masuporta si Jody nga anytime kuno makahimo pagyapon ng aktras ug usa ka proyekto nga kabisihan niini sa pagasudlo nga pagapanimpalad human nga makahuman sa pagtungha. 4 minutos na naglabay sa alas 5 antak na sa hapon nagkaroon mga kabombo atong balikan mga nagkadiyang unuhan sa mga balita karong hapon na sa top story. Kampo ni Vice President Sara Duterte gibarugan niya dunay katungod gagamiton ang tanang legal remedy batok sa impeachment. Sa balitang lokal, amahan niya nagpost sa Facebook nga gikaygong gidagit ang iyang anak na ngayo og pasaylo. Balitang nasyonal, ICC ang ngayong suportahan ang investigasyon sa Pilipinas sa drug-related killings sa nakalabayang administrasyon. Sa balitang international, tulo ka bus sa Israel dungan nga gipabutan og bomba. Balitang espesyal, tortang talong sa Pilipinas giila sa tibuok kalibutan. Sa balitang negosyo, poultry importation gikan sa upat ka mga estado sa Amerika gidili sa Department of Agriculture. Sports balita, San Antonio Spurs center Wembanyama dili makadula sa naibiling season gimikan sa naangkon ining injury. Sa showbiz balita, Jody Santa Maria di pasabot sa pag-retire ni ini sa showbiz. 5 minutos na naglabay sa alas 5 antak na sa hapon mga kabombo magkanan na gilangkuban sa tuong Bombo News and Views afternoon edition adlaw karong Biyernes pitsa 21 ning bulan sa Pebrero tuig 2025 nanukad gikan sa News Information Center sa Bombo Radio Davao kini yung mga tigbalita. Kini si Bombo Don May Alviola. Kini usab sa Bombo Lemuel Duero along sa the number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo!